Busa ka mo man, mukaon o mainom, ubisan unsa ang inyong buhaton, buhata ang tanan alang sa kimayaan sa Elohim. So, ang number one gid nato aning tumong, usa ka nagpaggamit nga dili gyud siya mawala, dili pud ta ma-judge sa Elohim. Mo ni ang atong paggamit only for Elohim's glory, ha? So, nagpagamit man ka para gid siya mahimaya, only for Elohim's glory. Dili kay ikaw mooy mahimaya. So, ato ginang ibutang hatong nauna nga nagpagamit pa ni interpretation dili aron ingon nga makabilib sila sa kuha nga kabalugi ko muhubad sa tanan, no. Ha? Nagpagamit ko ani nga gasa tungod kay gusto ko nga mahimaya si Elohim. Gusto ko nga malipay si Elohim sa gasa nga iyang gisalig sa kuha. So, kuha nato, di ba? Whether we eat or drink, do it for the glory of Elohim. Mismo gali sa mga gasa, sa pagpagamit nato sa mga gasa, usara gyud tumong ana para gyud mahimaya si Elohim. Whether sa wisdom, whether sa knowledge, whether sa discerning of spirits, whether sa papangayo,